Ang local government unit sa Hagna ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph A. Ranyola naghiusa sa usa ka makahuluganon ug masinadyaon nga kalihukan didto sa Hagna Cultural Center niadtong Disyembre 12, 2024. Ang maong kalihukan naglangkob sa Family Day, year-end assessment ug usa ka makalingaw nga Christmas party alang sa tanang empleyado sa LGU. Ang year-end assessment nga gipanguluhan ni Mayor Joseph A. Ranyola nahimong higayon aron ipakita ang mga kalambuan o kalampusan sa administrasyon sa duha ka termino ubos sa iyang maayong liderato sa lungsod sa Hagna. Gipahibalo niya nga ang Hagna mulungtad sa usa ka dako nga milestone gikan sa pagka third class municipality, ang lungsod na lamigit na ngadto sa second class municipality. Kini nga kausaban magdala og dakong kaayuhan alang sa Hagna, lakip na ang pagtaas sa sweldo sa mga empleyado sugod sa tuig 2025. Gihisgutan usab ni Mayor Ranyola na ang lungsod adunay budget nga 300 million alang sa tuig 2025 nga magamit sa pagpadayon ug pasiugda sa dakong mga proyekto para sa katawhan sa Hagna. Gipasalamatan niya ang mga paningkamot sa mga empleyado sa LGU sa ilang makanunayon nga serbisyo alang sa kalambuan sa lungsod ug sa katawhan niini. Diin si Mayor Joseph Ranyola malipayon nga nipaambit sa iyang pinaskuhan uban sa iyang asawa nga si Miss Rebecca ug iyang anak nga si Joy ngadto sa tanang empleyado sa LGU. Lakip na ang mga contract of service ug mga job orders. Pagkahuman sa assessment gisunod dayon ang pagpahigayon sa dance competition nga gilangkuban sa mga nagkalain-laing departamento sa lokal nga panggamhan. Ang Family Day, year-end assessment, Christmas party sa LGU Hagna ipasiugda dili lamang isip usa ka higayon aron pagtan-aw sa mga nahimo nga proyekto sa naglabay nga mga tuig apan usa kini kalakang ug oportunidad aron pagpalig-on o panaghiusa isip mga public servants sa lungsod sa Hagna. Kini si Jomer J. Bakang para sa Week in Review. Niadtong Disyembre 13, 2024, ang negosyante nga si Mr. Nelson Uy ug ang Regional Director sa TESDA sa Region 7 nga si Engineer Gamaliel Vicente Jr. mibisita sa Hagna sa parehas nga adlaw. Ang mga bisita uban sa ilang mga kauban giabi-abi sa traditional nga pagdawat nga adunay banda ug simbolikong patunog sa St. Michael the Archangel Parish. Gikan sa simbahan, gidala sila sa new municipal building diin personal silang giabi-abi ni Mayor Joseph A. Ranyola ug gisundan sa ritual nga sabwag diin gihatagan sila og mga bulak isip simbolo sa pagdawat. Atol sa ilang pagbisita, gi-present usab sa mga department heads ang mga nagkalain-laing programa sa lungsod nga nagpalig-on sa maayong pagdumala og serbisyo alang sa mga Hagnaanon. Gihatagan ang grupo usa ka tour sa Hagna Agri-Eco Park diin ilang nakita ang material recycling facility ug uban pang mga mahinungdanong mga proyekto ubos sa administrasyon ni Mayor Joseph Ranyola. Si Mr. Uy ug ang TESDA Regional Director nagpahayag sa ilang pasalamat sa mainiton nga pagdawat ug sa potensyal nga magmalampuson ang kolaborasyon sa LGU para sa kalambuan sa lungsod. Kini si Levian May Idubas para sa Week in Review. Ang lungsod sa Hagna ubos sa lokal nga pagagamhanan ni Mayor Joseph A. Ranyola nagmalampuson sa pagdumala sa Sikap Badak o Strengthening Institutional Capacities of Barangay Anti-Drug Abuse Councils nga programa ni adtong Disyembre 13 tuig 2024 sa Goyo Hall. Ang kalihukan gipanguluhan ni Attorney Deye Dalida, Municipal Local Government Operations Officer of Hagna, Police Corporal Jolie V. Sacote Amora ug uban ni Liga President Joel Rosario nga gitambungan usab sa mga barangay captains sa Hagna isip kabahin sa pagpalig-on sa kampanya batok sa iligal nga droga. Sa maong sesyon, gipahibalo ang mga punong barangay kabahin sa mga estratehiya aron mapalig-on ang ilang mga barangay anti-drug abuse councils o BADAC ug mapasidunggan ang ilang papel isip mga lideres nga nanguna sa paghimo sa usa ka komunidad nga gawas sa droga. Ang kalihukan gitumong usab sa pagpalig-on sa kapasidad sa mga lider sa barangay aron mahimong aktibong mga ehemplo o giya sa ilang mga sakop. Usa sa mga makabuluhanon sa kalihukan mao ang voluntary drug testing diin gidasig ang tanang mga barangay captains aron masiguro nga gawas sila sa droga ug mapadayon ang ilang integridad isip mga lagad sa gobyerno. Ang Sikap Badak nga programa og drug testing usa ka inisyatibo sa aktibo ug mas gipakusog nga aksyon sa Hagna batok sa iligal nga droga. Kini nga kalihukan nagpakita sa walay paglubad nga dedikasyon sa lungsod ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola alang sa kaayuhan ug kalambuan sa mga komunidad niini.
Kini si Jude Matthew Rosario para sa Weekend Review. Niadtong Disyembre 14, 2024, ang Sweet Notes Music nagpahigayon sa usa ka masaysayanong concert for a cause sa Hagna Cultural Center nga nagtipon sa komunidad aron makakuha og dugang nga pondo alang sa pagtukod sa usa ka 50 feet colossal statue sa Berhen sa barangay nga ipahimutang sa Ilihan, Hagna, Bohol. Ang maong inisyatiba gipanguluhan ni Father Jose Condrado Dodong Stafia, ang administrator sa simbahan sa parokya, o gipasiugda sa pakigtambayayong sa LGU Hagna ubos sa liderato ni Mayor Joseph A. Ranyola o sa Hagna Performing Arts Guild. Ang proyekto nagtumong sa pagtukod og usa ka monumental nga simbolo sa pagtuo og debosyon nga magpasiugda sa espiritual ug kultural nga panulundon sa munisipyo. Dungan niini, maghatag kini og dako nga oportunidad sa pagpalambo sa kultural ug espiritual nga turismo sa Hagna nga nagdaog sa kasing-kasing ug sa mga bisita ug lokal nga komunidad. Ang kalihukan nagpakita sa dakong panaghiusa, dedikasyon ug pagkugi sa komunidad sa pagpaningkamot alang sa faith tourism sa lungsod nga nagpabilin nga usa ka dakong simbolo sa pagtuo ug kalig-on sa komunidad sa Hagna. Kini si Joanna Marie B. Rosario para sa atong Week and Review.